Thank you kayo. Yapon. Thank you, ya. Oh, naong bisita. Wala ang mga vlogger man din. Hi, Ugma pa sa Sunday. Sa Sunday na lang ta. Magkita-kita. Sunod. Ano si ma'am? Dinada mo kaon sa sumi. Ano na sumi? Dahil ba? Nagkaon na siya dito daan beya. Nangaon beya. Nagkaon na gadaan. Asa siya pwede? Huwag mo palag sa akong kamera. Ay, isa ka stand ay be. Burns, Na dito sa kusina, sa dirty kitchen, na isa ka stand. Pangitaan na nagpamagi. Ito mahulog be. Kami, di na dito ka makaon kami. Wala rin dyan siya. May, kaan ba? Yaw mo itong baboy. Baligya na mo iya, oy. Arbulo nun, be na among motor. Kaya wala ba na bayad-bayad. Isa pa, dilaw pa. Ay, nalalagyan pa. Dong, wala na may trabaho na dong. Wala pa ikuan. Wala, ang yun sa insik, minus na kuno ang... Ay, ang palit ba? Kahit sa putaw. Oo. Nagkan mag-ipo. Naman. Parang makawala mga tao. Sama na. Ganun ka, sa isa pensina, one na lang mo ate, 1.6 na lang. Ha? 1.6 na lang ang mga sa isa pensina. Taon na day. Yan na. So, Paggalit. Na parang nawala. Sama na. Okay na daw kuno kayo na sa mga bante nilang inala na income. Sa kaskinsin na kay Sara kami duty. Na, isa rin ka makaon. Suko kayo na ito, Diyos sa'yo. Dilad na kasas? Wa man yun. Wala ka na yan. Ay, pagpasang sme. Sara? Ay, ano? Nakaroon ko po sis nga ang ito bitaw kay dili mo dulo na po. Kanang ito yung mga akong mga ano kay dulo. Unsa man na siya nga klase? Pabili ba? Pabili. Kung gabi abay siya sa inyo. Gabi, abay siya. Ano man yung matulog? Ano, bukang ano? Danang nang lagi basket? Dahil ba? Pag makamata siya, maabay siya ate. Wait. Punya na. Magkaon sa amin. Ito pa kay naya pagkuha ni mo ya? Bibi pa kayo. Nang wala pag ibulag sa nanay. Baka nagkakaon na naman siya. Kay katul si Pini o si Mia kay wala pa to gibulag sa nanay, gikuha na na ako. Kuan siya kanang wala pa nagbulan. Ako'y. Pariya de gyapon ana ni Mia nda. Ano? Kung siya nakaligo. Ano mo ko kay ni ko bako. Ako na. May man pabit na ayaw. Ay, ito naman sa kabulan sa inyo, no? Hmm? Ako, uy! Ala, COVID niya. Ako kay kabalo ko unsay symptom sa COVID. Ito yung ako, kay birthday ka, ayun ako. May one. Pabikin namin, napasitips ang mga sa inyo sa babidi. Parang team na may one, pinagsugod ha. Imagine. Dapat ni Ditsi ba? Ditsi. Ina nga sa laman mo sa kwarta. anniversary. Sa anniversary? May one ka, ayun sis. Di karon ang positive pa yun. Ako pa ma'am, kami rami ang duwag kuha sa papel. Agbat. Sa pana, ang kami duwa sa among aba, di pa nga kuha. Di, quarantine na mi. Kaya tiniwan. Ako ginihangyo na. Na-quarantine pag yun. Ako na quarantine. Kami tanan na quarantine mi. Oo, kasi nga mas Oh, gabi karon Asa man ako man ang mas direct contact niya. Ako ang direct contact. O, Dali gani. ko sa balay. Ay, dinira Oo, ka. kung quarantine. Siya? May one kaayo siya dito sa kuan, dito sa taas, dito sa babaw. Di karon grabe na kung hangyo sa nurse lugar. Kung ma'am, birthday mo lang ko para puto lang gyud ko. Nadili man gyud ko. Unsay akong ibuhat. Okay, ikaw ba pinakamadala sa mga mga ayuda. Okay, dali ko yung isa ka long nick ha. Kay birthday na ako. Ano, dala ko nila cake o isa ka long nick. Every day, man, work out ko. Inom din ko isa ka May balik application. mo buglawas. Pero go work out ko perminti.
pag-abot na Tumubo pa din. kuan Ayaw pa taas. pinakatuwa-kuan. Yapon mo to. Dala namin sa taas kay kuan na mag-testing na. Sa 7 na mo kabuok. Ang 5 positive, 2 rami ang negative. Naguban mi sa isa ka ambulance ha. Nya kamo duha ang negative. Oh, kami 2 negative sa atong isa na makauban sa kuan din ang the rest positive. Ah, pasalamat na paday ko nga kana sigog shot og tanduay ba kami diri na sa Oo, gani. Pasalamat ito ato na. Sa lungs gina nimo makuan Kaya nun gid sila nga imposible kaayo ba kay ako ba direct contact sa first Tanong na na siya. first nga na diagnose. Okay. Pakubra siya yan. Pang tanong naman ka, wala makakagibati. Mali na i-testing. Oo, ay nang imo na tublog diretso. Grabe ka. Buang na siya. Ulo na niya kayo mga nanay ko. Ayan na. Dok, pwede kaya Tignan mo na ka. siya. Ibang tagaan sa siya ganang iog ba. Kinuan na matulog. Anak, Igo na ni kita patulog. wala nang Dok, bakit. bali anak niya. Hmm? Namuha dito praktika kuan. Nay chihuahua dito na kuya na. Ganto kang kuan kari. Kontak mo kay Karin. Bata mo ni junior ba? Ano, kauban mo nagis karin nga to. Ano naman kaya na mo si kari. Bata nga. Sagdan na rin. Kuan ito mo kita bata. Kung bata Gamay nga ba? mo siya. Kung gamay nga bata. Sa man Kaya mo dyan, puli ka. Padula ni Ira. siya mag-chat nga. Kung padula ni Dayday. Grabe kayo. Kabantay. Sa panimalay, no? Nabata mo. Balo kaya lubikon Yeah, sa malupig balay. sila Ira ya. Hindi ka lang yan, ah. Ay, bukid. Oh, malupig si Ira, limpiada siya, limpiada siya. Si Adi. Sabi ko. Tangari. Lato dugi kay mo. Kariri. Makaingon na mga wirang sa lupot ng bigas-bigas. Siya ganahanan na ko ah. Siya na mga sa ingana. Mm. Limpiada kayo mga bata. Tingnan lang po kayo. Ano man siya? Gandin niya. Dili, wala to siya sa set. Sa among plano, wala siya na-appeal. Sus, ginoo ko kuya. Pag abot kuya kay dito man siya, sige na mo siya ingon sa ate Sami taba. Sige siya ana, ingon po ko nga danira man si ate nimo. Siya di ay burag lahi na gid